What's up Bisaya? Karon day maglimo ko ganing kulungan sa kong pato kay kuan. Luoy yung mga pato mga bulingit kay si ligo sa kanan pata puti hugawan. So karon naghimo ko kulungan so ko ipakita. Ara mo yan kulungan sa kong pato mga Bisaya. Ani mayroon siya. So 15 kabok akong isulod dia. So 15 kabok maghuot sila dia karon. So tura siya ta mga pato guys. So tura. So buhaton ko magdakop ko ako ni siyang pandakpon kung sulod sa kulungan ko nang pagkukuron kay result. Okay sa Wala mahigsaya, baligit ko akong pato. Tira. Gara, sulod. Sulod na. Oh. So magdako pa ko guys. So di. So before na to siya isulod sa kulungan guys, ato siyang putlan ug pato. Ani mga Bisaya. Kuya ay. Ay, putlan na ito pako. Para di makalupad. So, doon siya isulod sa kulungan guys. Oh, ara. Putla na siya. So, daghan pa na ito. Ibutang lihat guys no.